Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dinig atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Cathy Kisses on Air. O ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, pit sa 16 na kinamahigala ni ining bulan sa Marso. Uy, nagsugod na mga higala no, hilabi daghanang mga baccalaureate masistro no. Kay medyo na uso maron mga higala kini mga baccalaureate mas no. Sa amo sa una, murug amo ko kaagi ining baccalaureate mas. Ga elementary ko sa una mga higala, murug amo ko kadungog aning baccalaureate mas. Pero karon murag na uso na ni, no? So muna nga ato dahil nga i-congratulate ang atong mga estudyante nga mo graduate na sa ilahang or sa ilahang mga pag-eskwela gikan sa elementary paingon sa high school o baka sa high school paingon sa college o baka mga kanang gitawag nato og stepping up no kana bitang musaka ba yung gala no hala no congratulations na kaninyong tanan ang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay Panglawas na ining kamudtuhon. Abi no ato dahil nga timbayaon usabong may mudto ang atong talahorong obispo, ang atong talahorong obispo mga higala nga bising-bisi karon mga higala sa mga adjustment no sa ato ang mga kaparian nga sunod bulan mga higala mura og magsugod na kami sa amo ang reshuffling no gawas kong balhinon si obispo ug balhinon si obispo murag may puruhang dili mi mabalhin wala reshuffling mahitabo pero dili balhinon si obispo madayon gyud ang among mga reshuffling mga higala no so muna no nya atong puntibayaon ang tanan nga mga kaparian of course ako mga classmate ha si Padre Ubing Masyon si Father si Padre kining Dami Hiramis o si Padre kining kuan Tuntun Arnaiz o ang iyang kauban din na sa may kanang Batinggil no si Padre Dodong Ruiz. Hala no may mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga anaa kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Sabi no ari na ta mahigala March 16 Lunes karong adlaw mahigala ha ato karon nga ari kita sa atong CBCP News. The legislatures, no, kung sabot ang Kongreso, Commission on Appointments confirmed Wednesday the nomination of former Environment Chief Rafael Lutilia as the new Philippine Ambassador to the Vatican. Ato pa bag-o na ta mga higala og Ambassador to the Vatican, no? Iyang gipulihan si Ambassador Myla Grace Regina Makahilig ang nahimo na karong ambassador sa South Africa. So doon ay mga nangutana mahigala unsa man ni si Ambassador Lutilia, Katoliko ba ni? No, kabalo mo kisay nangutana si President Pro Tempore Ping Lacson ug ang tubag ni Ambassador Rafael Lutilia, I am a Catholic by birth. Since birth. I am a Catholic since birth. So congratulations ha kining Ambassador Rafael Lutilia ang bago karon nga ambassador sa Vatican. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo takes possession of apartment in the Apostolic Palace. Gikan kini siya nagpuyo sa Palace of Saint Officio dayong karon nibalhin na siya sa iyahang bag-o nga Pinoy-anan ang Apostolic Palace, no? Apartment of Apostolic Palace. Hala no, may mudto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas ni ining kamudtuhon. Hala no, nahari na ta mga higala sa ato ang Saint of the Day. Bueno ang atong Saint of the Day karon March 16 mao si San Clemente Maria Hofbauer, no? Saint Clement Mary Hofbauer, no? Natawo siya ni adtong 1751 o namatay ni adtong 1820. Considered as the second founder of the Redemptorist Congregation. Oh, ato pag-iila kini siya nga ang ikaduha nga pundador kay ang original gyud ani mahigala mauman kini si kisa to
ang San Alfonso de Ligori. No man jud kana ang original nga founder. Pero ang second founder sa Redemptorist Congregation kini si Saint Clement Mary Hofbauer, taga Vienna kini. Unya membro kini siya sa medyo ulo-apiki nga pamilya, pobre-pobre ba. Unya founded by the ladies whom he had helped in a seminary studies. Dito siya ng may mga babae nga nitabang niya sa iyang galastuhan. Niya ordained priest and entered the Redemptorist founded by Saint Alfonso. Unya established missionary, developed the Redemptorist in the Alps of Warsaw. Unya natukon niya ang ubay-ubay gyud nga mga simbahan, no, sa Mount Alpine, sa Austria, Slovenia, Switzerland, Poland, Germany, no. So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Clemente Maria Hofbauer. Hala, padayon ta mga galang, musta na mo tanan ang ginaot ko nga ina kamong tanan sa Kapiskay panglawas, no. Ang atua karon nga mga kaparokyahan na kuana naghuna-huna na kung kinsa kahay mo puli ni Padre diri kay mag general reshuffling naman may. Pero ako mahigala open ra gyud ko kay daghan man kay mangutana, mas may nang medyo makaandam pod ang ako ang mga mupuli nako aron pod nga ilan na daag makuan gitawag natong maklaro-klaro. Ako pero sa ako masudin ako isultis kahanginan, no, pero daghan na sa ako ang bagong mga tao sa bago na akong assignments nga nakabalo na. Sama nga diri pod sa ako sa ayungon daghan na pong mga nakabalo sa ako ang kinibitang mga parokyano kung kinsay mupuli nako. Hala, no, may mundo na kanaton tanan nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Hala, rin na ta mahigala sa ato nga katikisem, no, kumusta na nung higala, no, mga pangutana ni mahigala nga atong hinay-hinayan og tubag. Okay, mga higala, no, ari na ta sa mga pangutana sa usa ka awit. Pangutana sa usa ka awit, mani, no. Father, pwede nga i-explain nimo, no, i-explain nimo ang atong debosyon sa mahal nga birhen kay importante ba ni pud kayo, no. By the way, no, ang magdebosyon sa ato ang mahal nga birhen parte kini sa ato ang mga tradisyon, sacred tradition. Mo kini ang atong mga naandan sukan pa, no. Katong basahon sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica, kapitulo 2 bersikulo 15 kini nagkadayon. So then, brothers and sisters, stand firm and hold fast to the traditions that you were taught, whether by word of mouth or by letter. No? So, unsa man ning mga tradisyon. Matud pa sa Binisaya, kung i-translate kini, no? Si San Pablo nga to taga Tesalonica nagkanayon. Mga kaigsuunan, barugi ug hupti, no? Barugi ug hupti ang mga tradisyon nga among gitudlo kadinyo, pinaagi ba sa pulong o sa sulat. No, sa tupaduna gyud mga gipasulat gipang tudlo ang mga apostoles sama kang San Pablo nga mga pagtulunan nga pinaagi sa pulong o sa mga sulat. No, no? Unya kining matud pa kining pagdebosyon nato kang Mama Mary, no? Kang Mama Mary usa kini sa mga tradisyon nga atong gihuptan. Sa to pa muni ang gitudlo sukan pa sa una. Nya ang kuaniana, no? May katungod ba ang mga apostoles pagpanudlo, no? Kanang paghimo og mga sagrado nga tradisyon. Kung atong basahon sa Mateo 16 kapitulo 18, I will give giingnan niya si San Pablo, no? I will give giingnan ni Jesus si San Pablo. Giingnan sa atong Ginoong Jesucristo si San Pablo, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. No, sa ato pa, kung sa Binisaya pa na giingnan ni Jesus si San Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Kung unsay imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit.
kung unsay imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. No, so muna nga usa kini sa mga gitudlo sa mga apostoles ngadto sa kining gitawag nato og kanang sa mga kasakpan, sa mga kining mga gitawag og mga katawhan, no, mga kuan katawhan. O nya kanus amang kini magsugod ang pagdebosyon sa mga apostoles ngadto kang Mama Mary. Boy no, ang pagdebosyon kang Mama Mary nagsugod sa diha, no, nga sa Juan 19 kapitulo 26 sa 27 giingna ni Jesus kini si San Juan. Namatod pa niya, "Woman, behold your son." Then he said to his disciples, "Behold your mother." No, kung sabi ni saya pa na, "Babae, ania ang imong anak." Ya miingon siya sa iyahang disciple, "Ania ang imong inahan." In other words, gibilin gyud ni sa atong Ginoong Jesucristo ang iyang inahan ngadto sa mga apostoles. So kini da ang pag-atiman sa mga apostoles kang Mama Mary, usa kini kamatang sa pagdebosyon. Ug ang maong pagdebosyon sa mga apostoles ngadto kang Mama Mary tungod lagi kay mao may sugo ni Kristo, nahimo kining tradisyon. Kay gitudlo man usab kini sa mga apostoles ngadto sa ilang mga tinun-an. Munang nahimo kini nga usa ka gitawag natong kanang tradisyon sa ato ang simbahan. Gani sa tradisyon pag yun nga ato ang nahibawan, si San kuan ba? Kini si Santiago Apostol, no? Siya man lagi na-assign nga moadto sa Espanya, no? Sigon sa tradisyon, dili na ni wala na ni sa kuan. Wala na ni sa Biblia, sa mga tradisyon na ni. Siya maoy gi-assign nga moadto sa Espanya, no? Nya samtang nagpaingon siya, nagsubay siya sa dalan sa Compostela, kini gitawag nato og Via Compostela, dalan sa Compostela gitawag nila. Sa diha nga medyo musurrender na unta kini si Santiago sa iyahang misyon nga mao ang pagsangyaw dito sa Espanya, nagpakita kini si Mama Mary ngadto kaniya ibabaw sa usa ka kanang haligi nga bato, kanang gitawag nato og stone pillar. No, dito nagpatong ang mahal nga birhen, dito sa suba man na nahitabo, unya iyang gisultihan ang iyahang ang tinud-an ni Jesus nga si Santiago, no, Santiago Mayor, nga ipadayon ang imo nga pagkuan, kining gitawag nato ipadayon ang imuhang pagpanaw. Moto nga ipadayon gyud si Santiago. No, hadto pa si Mama Mary, mao gyud naka-encourage kang Santiago nga mopadayon sa iyahang plano nga pagsangyaw dito sa Espanya. No, muna nga sigon sa kasaysayan, nagmalampuson gyud si nagmalampuson si Santiago sa iyahang misyon didto sa Espanya, ubos usab sa pagdasig sa mahal nga birhen. No, nya man no. So muna nga so kaniadto ang maong pagdebosyon nato sa mga sa atong mahal nga birhen, sa pagdebosyon sa mga apostoles ngadto sa mahal nga birhen, nga tudlo pod sa mga katsila. Muna nga ang mga katsila panahon nila ni Magellan sa ilang pag-ari sa atoa sa Pilipinas, nadala usab nila ang maong pagtulunan nga gitudlo sa mga apostoles. Muna nga ang usana ni ana mao ang debosyon nila sa mahal nga birhen nga maoy gitudlo kanila sa mga apostoles sama kanila ni San Pablo. Naunya ang maong pamaagi, no, ang maong mga pamaagi nadala na sa uban nga mga lugar. Kay kining Espanya mao man kini ang usa sa mga dako kayo gikatabang aron nga mapalambo ang debosyon ang Kristyanismo sa tibuok kalibutan, ug gani usa sa mga napalambo sa mga Kastila sa ilaha nga pagsangyaw sa pagtulunan mao ang debosyon sa mahal nga birhen sa atong mahal nga birhen. So diha magsugod, no, sa ato pa kining mga laing pagtulunan dili man lagi gyud sila mo tahod sa mahal nga birhen kay wala man ni sila tradisyon. Ang ilaha nga gisaligan maura man gyud ang Biblia kay wala man ni sila koneksyon sa mga apostoles.
Pero kita kay doon naman tayo koneksyon sa mga apostoles. Kaya mga apostoles maoy una nga nisangyaw sa pagtulunan ni Kristo, and then nisangyaw sila dito sa Espanya, o pag ang mga sa katsila pod maoy nagsangyaw diri sa atoa. Nga sa ato pa usa sa mga debosyon sa mga katsila nga nakuha nila gikan sa mga apostoles mao ang pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria, ug napasa usab kini sa mga katsila dinhi sa ato. Klaro? Og dito ug mao kana ang sinugdanan ngano nga ang kitang mga Katoliko nagdebosyon gyud kang Mama Mary. Okay, klaro? Okay na, sa ari kita sa laing pangutana kini na pong Santos nga Rosario, no? Kinsa man gyud, no, kining Santos nga Rosario, no? Padre, so may problema doy. Kinsa man gyud una nga naghimo ni ining Santos nga Rosario? Ang tubag ni ana, sigon sa kakaraanan, no, wala pa'y Kristyanismo, rooted in ancient practice of counting prayers with the use of knotted ropes or beds, keeping track of recitation in the early church. Sa ato pa, naana di ay, no? Dili dahil nga wala pa'y Kristyanismo. Rooted in ancient practice. Ato pa, muna na nila ilang naandan. Muna nila ang naandan nga kung mag-ampo sila, doon na mga pisi nga ilaha bitaw nga himuong nuts. Kung iba at bagamay, aron nga mahimong beds mahigala. And then, aron ma-track nila, ay lang ang ilahang masunod, makwinta kung pila na kabuok ang ilahang pag-ampo. No, nya ang specific format ni ana muna siya, no, pero pag-abot ni Santo Domingo, no, founder of the Dominican Order or Order of Preachers, katsila gyapon kini siya, didto na magsugod kining gitawag na tong paggamit og Santos nga Rosaryohan, no, Rosario kini gyud si Santo Domingo, no, siya gyud ang primero nga nagtudlo kabahin niini. Okay, klaro? Ato niya nang balik-balikan mga higala, no? So, din lang sa takuto ba? Sahon mang gyud nga, paabot mang gyud ang panahon nga kita manag atong undangon kay medyo taas-taas na usab, no? So, ato na balik ko na ang ato ang gi-estudyohan karon, nang atong gi-estudyohan karon, no? Pwede ba pa din nga i-explain nimo ang atong debosyon alang kang Mama Mary? Tubag ni ana, pwede, no? So, sa ako na ginaingon, usa sa mga nakatuna nato gikan sa mga tradisyon mao gyud ang pagdebosyon sa Mama Mary. Asa man magagikan? Asa man magagikan kining maong tradisyon gikan sa mga apostoles. Nga anong napaingon man ni sa mga apostoles? Tungod kay usa sa mga apostoles matud pa giingnan manggod ni Hesus Kristo nga babayi ani ang imong anak ani ang imong inahan. Sa ato pa nahimo ang una gyud nga nagdebosyon di ay sa Mama Mary, mao gyud ang mga apostoles. Unya sa diha nga ang mga apostoles gisugo ni Kristo nga muadto sa mga kanasuran aron pagsangyaw sa Kristyanismo sa iyang pagtulunan. Usa sa ilahang natudlo mao ang Santos nga Rosario. Unya usa sa mga katsila, no, nga matud palagi usa sa mga gitudlo sa mga katsila diri kanato, no, mao ang pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria. Kay mao man pud kini ang ilang nakatunan gikan sa mga apostoles. Klaro? Unya usa sa mga debosyon pod nga gitudlo kanato mao ang Santos nga Rosario. Kinsa man po'y nagkuan ini, nagpalambo ini katsila gihapon. Si Santo Domingo, usa kini siya ka katsila. Unya, niadtong 15th century, gipanghingusgan usab kini sa lain na usab nga Dominicano nga mao si Alan de Roche, no, ug mga associates. So nga naabot man lagi diri sa Pilipinas ang debosyon sa mahal nga Birhen, muna nga kita pod nagdebosyon pud ta, no? Kini mga laing relihiyon, ngano man ni sila pa din, wa man ni sila kabalo kabahin ining debosyon na, tungod kay wala man sila connection sa mga apostoles. Klaro? Sige.
arinata padayon ta mga higala no sa atin sa takuto ba. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw ug imo sa inyong panusab sa pag ang atong mga viewers usab sa kanang teleradyo sa DYWC. Kumusta dai no? So salamat kayo ato pasalamatan ng ako ang mga kauban sa pag kuan ani panghimo ni ining mauna to nga video no ang ako ang diri sa Ayungon si Makmak no og imo manusab diri sa istasyon DYWC si Inday Pritchie ug ingo manusab ang atong talahuron ang ato ang kining manager diri sa DYWC si Father Ram ug ingo manusab salam og labaw sa tanan atong pasalamatan usab si Bishop Cortez ug labaw sa tanan ang atong Ginoong Jesucristo sa maayo usab no nga pagka dumala sa istasyon DYWC. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.